Sa kanang galabaw siyang sanina, dira na nimo tanawon kay naman ang bansa. Kita na ako na sa Pornhub. What's up mga papi? Balik karong adlaw magbuhat na sad mi og bagong kabuang. Magbuhat mi karon og jojowaen or trotropahen challenge with the twist. Ang twist ani is dili sa namo ipakita ang picture sa kay Uncle Tips. Maghatag lang mi og mga random names sa mga babae. Kung unsa to yang masulod siyang hunahuna, i-explain niya. Tapos dito na siya mag-decide kung jojowaen or trotropahen. So let's go. Number 1. Marieta Subong. Marieta Subong. Ang mapinak saya. Latay katsa. Katsa. Medyo nindot. Ano ba? Kusog mo agbas o kanang sagbot. Kanang murag kanang nasa ornal. Ano? Ornal. Sige. Jojowaen or trotropahen? Trotropahen. Trotropahen. Kay Kwan. Kanang butan. Butan. Mga basay. Kol, mo ni si Marieta Subong ang kusog mga agbas, nindot, Marieta Subong. Alright, number 2, Sharon Magdayaw. Siguro, kanang guwapa kaya na siya, tas kwan, puti kayo, tapos napog boobs, nindot ang panglawas ba? Basta nindot, medyo taas lang ang buhok, basta sakto lang ang paglawas. Guwapog lawas. Oh, nindot, dili guwapo kaya guwapo ako. Jojowaen or trotropahen? Jojowaen. Kabisado Mao ni siya si Sharon Magdayaw. Sharon Magdayaw. Ang kapulong sa Uncle Tips kung kinsa niyang bilion jojowaen Wala sa katsa. Kanang sa mga sumusunod mo na dito naman, no? Tira, konting sipyak. Konting mali mo lang tapes. Okay, number 3. Lilia Kuntapay. Siguro, nindot siyang batasan. Murag, kanang dali lang kayo hangyon. Siguro, wapa kayo na siya. Basta, perfect body. Siguro, na siya. Jojowaen or trotropahen? Trotropahen. Trotropahen daw. Dala, ganun tutupahin man. Guwapa, nurse, di ka nag-nurse? Siyempre, basta kanang kuwan, halimbawa, lang, tapos dili magkakuan. Magkaliber. Mao dahil na siya si Lilia Kuntapay. Lilia Kuntapay. Sa'yo may nga mo ka Lilia Kuntapay. Goods! Number 4. It's Azul. Pangalan pa lang, murag mo kay love na. Murag maayo siya na babae, medyo na ipagkasungit. Siguro, tama-tama lang po. Sa buhok, short hair na siya. Coca-Cola body, murag nga na. Wala siya kanang stewardess. Okay, aside sa stewardess. Nagatrabaho sa call center. Jojowaen or trotropahen? Trotropahen. Trotropahen. Ritz Azul. Trotropahen. Ritz Azul. Guwapo tayo. Yeah, ansay comment mo nga guwapay mong tropa. Nice kaya, siyempre, guwapay mong tropa. Murag diligay ka mong sa kung ubat ko di mga tropa, kay guwapa. Sabi na ako, may pag-ijowa na lang nato. Dili. Wala din kita talo-talo ko. Wala. Basta tropa lang. Wala pa kayo na jowa nga tropa. Murag ka na, nagkatikiman. Fuckboy! Okay, number 5. Joy Viado. Akan na, magindot kayo ganang kinaiya. Siguro, guwapa kayo. Tapos long hair, puti. Tapos tamo sa inyong ilong. Tapos murag ka ng boobs. Extra siguro na. Aside sa teacher. Karang murag ka ng kapatay glass to. Sige. Kapatay glass to. Ay, jojowaen or trotropahen? Jojowaen. Joy Viado. Jojowaen or trotropahen? Jojowaen. There we go.
Murag ka. Jojowain. Long hair, tangos sa ilong, teacher. Tiga tayo glass to, pwede pa. May isang naulaan niya mo, Sim. Teacher, pwede teacher. Pwede teacher. Oo. Say feeling ni Mukol nga mo na yung jowa karon. Ayos lang eh. Ayos lang. Ayun lang. Importante mo no? Number 6. Barbara Ambas Forteza. Siguro kana siya kanang what kayo kanang sa na sweet kayo murag kanang suplada na pagkasuplada blandi yung buhok medyo itong tas tangkad teacher Aside sa teacher. Aside sa teacher, stewardess steward. Jojowain, totropahin. jujuay Jojowain. Barbara Ambas Forteza. Jojowain si Barbie Forteza. Ano na, baka naman. Isa yung jowa ni Barbie. Si Robert. Oh, Robert. Roberto. Jack Roberto. Ano din si Barbie din? Robert Hardware. Number 7. William Al-Alawi. nung nagpamarog short hair puti tas medyo tangkad murag ka ng piloto Piloto? Di, babae man, pilota. pilota kung babae pilota Pilota? Wala. Pilota ko, B. Wala. Jojowain, totropahin. babae Totropahin? Yan. Miriam, Alawi. Totropahin? Ganito ba naman yung itsura? Wala. ang ganda ng tropa ko Kita pala, ulam na. Okay, kanik ko ano ni? Foreign. Foreign na, foreign. artist. Foreigners. Orangers Alright, okay, number 8. Danny Daniels. Danny Daniels So, foreign ano ba? Danny Daniels or Daniel Padilla ano siguro maayo batasan na Ay, puro ba ayaw naman ang mga batasan ng mga Ayos, tips? wala pala. Wala, dili tarong. Ayong taro, gito sa mga tips, so. Tarong. Way lumping. long hair ana murag long hair ana na siya akong kuan nang nipil lang ako niya amot lang siya yung pil basta nga akong ginaingon lang dire kani nga akong mapil lang long hair tapos dili pa dingon nga gwapa murag ka nang pangit na lang Ako din, foreign man. Asa ka nga country. Unsang lahi ba? wala ang puti sa South Africa no? Wala. puro man to mga kuan sa Italy seaman Italy pa din seaman German era tanan Oh, pwede. Danny lang, seaman na. Pwede, Seagull. Oh. Sea Games. Sige. Jojowain, totropahin. Jujuan Jojowain? Tanang ginainan ng kung tips pangit ba? Yung juwaon. Oh, jowaon. Danny Daniels. Jojowain. grabe Asan mo ni siya nakita? Tanang ni mo anak ko Italian. Italian ba? mura mag American man siguro Sa kanang galabaw siyang sanina, dira ninimutan na nga naman ang bansa. kita na ako nasa program Jojowain. Okay, number 9. Lexilor. Pinakabahan ako ba? Lexilor na na. Pero kailan kay Lexilor? Wala. Ay, wala. Siguro pa itong batasan. Lexilor. Yan naman, basta Lexi pangit. Murag lang. Mapilan ako. Ang akong ginaingon, ang akong mapil, di ba? Ana, murag ka na swapang ba? Ana ba? Gwapa siya. Long hair. Taasog ka mo. Oh, kamot. Ulo. Puti. Murag ka na waitress na siya. Waitress. Aside sa waitress. Sa akong mapilang. Murag ka nang niagi po na siya. Huwag ka nang guwan ba? Ka nang tindira. Jojowain, totropahin. Jujuay. Wala na. Tindira. Mahilig sa tindira sa angkot. Yung tendera dyan, baka naman. Oo, baka naman. Mga tindira dyan sa palengke. Jojowain. Lexilor. Wala kailan ako? Wala ko kailangan ng Lexilor ba? Okay, number 10. Kelly Star. Jelly Star? Kelly Star. Kelly Star. Kanang kuan nindot siya batasan tapos kuan mainhin, bubo siya buhok.
tas kuan tangkaron na babae. Ako lang feel niya. Siguro army na siya. Army? Grabe. Soldier? Soldier. Jojowain, tutropahin. Why? Jojowain? Sa soldier. Rolling sa soldier. Di ba ako soldier mo jowa call tapos nahuli ka niyang mababae. Tapos ipa-shoot to kill ka dyan. So yung buhaton. Wala, siya like it. So, pagkaya lang gagawin. Hindi ka yung pagtanggol mo sarili. Hindi na nahuli na ko dyan. Ang sa Panginoon mo. Nakoy, talaga rin. Jojowain. Soldier, sakto. Soldier. Mga tato mo yun, grabe mo. Murag soldier gamo, di ba? Soldier. Mga tato mo, ano? Mate, bayot ba na po? Bayot ba na? Babae na ko. Gusto na yung pakita ko ng video eh. Oo. Ano sa video? Gatong nag-push up sa soldier. Training. Isunod niya ang baby Armalite. Sa bulsa. Kaya ang sinisuntin mo sa ibang Ito na soldier na jowa. Soldier. Maging soldier po. Ako tayo lawas. Okay, 11. Victoria Cakes. Anak, siguro na Nicolas Cage. Sino cage man to? Cakes man eh. Cakes na rin, Oo. cakes. Oh. Victoria Cake. Pangit siguro na batas. Wala na kayo mga cakes. Kinakalbahan ko sa mga cakes. Kinsa ka man. May mo ka cakes. Gana naman, guwapo na lang, gana. Gwapo na lang. Ano marang alanganin man kol? Basta, yung mabugwok, itom. Sexy na lang. Alanganin na. Mamaligay baka. Maligyaig baka. Jojowain, totropahin. Totropahin. Ay, natuto na. Mo na si Victoria Cake School. Mamaligay ng baka. Pero dito na sila, gwapa kayo na. Gwapa kayo na dito. Sasa. Dito sa ilang lugar. Ano yung lugar? Ito ilang lugar? Yung taga Canada ba no? Asa ka taga Brazil? Oh, Brazil. Pwede. Pero, Brazilian Jiu-Jitsu. Okay, number 12. Trixie Lalaine Fabricante. Ano mo na itong akong uyab? ay. Ay siya bugali, hindi mapagbigay, malambing. Basta gwapa, kita sa buhok, karoon puti na siya, kailangan naman siya sa abroad. Medyo chubby na, OFW. Totropahin, jojowain. Buhay. Jojowain? Basta mga Trixie, jowa niya na. Trixie. Trixie, baka naman. Baka naman. Trixie. Jojowain. Kaya na. Sa'yo maingon ni Manakol. Eh, basta mga Trixie, nga naman. Pamina ni mo kol, basta mga Trixie, gwapa. Feel na ako na kanang sa Nindot. Nindot og. Teka magnindot. Teka mo klaseng nindot. Basta. Nindot mo luto, nindot mo lungag, nindot manumbag, nindot mo gasuplato, nindot mo glaba. Klaseng nindot. Nindot mo pasundo pag muli na. Oo, yan na. Sundot kita. Oo, hatid sundot kita. Saan man magpunta? Na? Jojowain ba? Guys, maraming nauman sa Karmadawa guys na mga nabuhangan. Punta, nandito yung sa among nabuhan. Kung bago pa ka sa among channel, please like and subscribe and click the notification bell para pa sa mga bagong mga video.